Hi, welcome to my channel. Daniel Gudin, Bisaya Kamunggay YouTube channel. Sa mga nawala pa nakasubscribe, please subscribe. Click the notification bell and you'll be updated. Mahilig ka ba sa planting, sa mga flowers or plants? Mahilig ka ba sa pagtanom og bonsai? Kung wa pa ka makatanom og bonsai o gusto ka masayod, asa man gikan ang bonsai? Atong ilailahon ko. Yugi ko ninyo, di ako dire sa Kumuzu Park and Conservatory Garden there is sa downtown Minneapolis, boundary sa St. Paul sa state of Minnesota sa Amerika. Na, tara na, kulita, tanaw na to. So, kung unsa man gining bonsai, what is bonsai? Now, kung mananong kag bonsai, muna ang imo mga gamit nga gikinahanglan. Kini, okay, kana siyang gabas-gabas, kini siyang talinis, kana, o uban pa, kagamitan. Muna ang usa sa mga sample sa bonsai. Kaya unsa may istorya sa bonsai? Atong tanaw ng istorya sa bonsai. Ang bonsai di ay gikan sa nasud gyud sa China 1,000 years ago. O niya gidala sa Japan niadtong 6th and 7th centuries. Ang Japanese na mo ni establish anang bonsai pero gasugod gyud siya sa nasud sa China. Mo ni ilang mga picture nga gipakita dire kini. Mo ni ang mga klase-klaseng bonsai nindot kay siya kung mahilig kag bonsai. Okay? O niya, gitawag ni siya tray planting ang bonsai kay isa tray man nimo. Gibutang ni siya, ginganlan ni siya tray planting kay sa tray man ni siya itanom ang bonsai. Now, nay tray, okay? So mo ni ang bonsai dako na kay kahoy, nya gamay ra siya punuan. Okay? Now, simple na kayo. Putlon ra nimong sanga, putlon sa nimo ang gamot, bonsai na. Now, di ay daghang tao diri sa unahan nang lantaw sa bonsai gikan ni sa lalain nga mga nasod. Dunay Amerikano, dunay Amerikana, dunay mga taga-Europe, American, Asian, European. Nananaw sila, aning lugar, libre ni siya para sa tanan. Okay? Pwede ni ka mo donate dire. Okay? Ato tang soda. So, kini siya, di adire gibutang, collection ni siya sa mga Japanese ang bonsai. Pilay, i-control ang hangin ani na. Kita mo sa ceiling fan dire, na isuga nga para mainitan sad kay wa may sunlight. Okay? Beldo gyapon ang atop ni ining babaw. Okay? Beldo. Now, pila may temperature ani? 70 degrees, 75 degrees, 0.6 Fahrenheit. I-convert mo na sa Celsius. Adi na taga-convert na. Humidity, ang iyang kaigangon, 20%. Okay? Now, arit na dire. Kini siya ang unang bonsai nga ako ipakita ninyo. Ang ngalan ani niya is Sweet Bay nga bonsai. Okay? Moni ang gitanom, unya sukad pa ni gitanom nila in 2011. Itanom nila 2011, 2019 maron. December 25, December 25 karon panahon na Christmas Day karon. December 25, 2019, Miyerkules, Wednesday. Okay? Rosemary ni siya nga bonsai. Gidonate ni siya ni Sarah Stafford. So nindot kay ang bonsai nila, unya arin sa tasunahan, di ara sa ila dire. Kini, lain sa ni siya klases bonsai, kani nga klases bonsai nga tanom, tray gihapon, Little Leaf Boxwood 1993 pa ni siya nga tanom. Hangtod karon, wag gihapon kadako. Okay? Arte sunahan, sunahan. Ay. Ang andre sunahan dira. Kini siya nga tanom sad ato padul agamay. Mao nga tanom, ang ngalan ani siya is Texas Ibune. Ilan ning gibutang dire since 2014. So 5 years na sad. Daghan ni siya nga mga tanom tuwa sa gawas unta pero di ta kagawas tungod kay gaso-aso dire tungod sa katugnaw sa snow. Nag-snow room panahon na dire sa gawas. So di ta kasod, di ta kagawas. Ang ilahang Japanese garden gi-close sila diha nga area. Hay sad ang mga tanom. Okay? So karon mo focus ta sa bonsai. Bonsai B-O-N-S-A-I. Dili lang sa ta sa uban. Kini siya gitawag ni siya og boxwood nga tanom. Okay? Boxwood nga klasis tanom. 2015 gibutang ni siya dire. Mao ni ang bonsai nila. Wow, nindot kayo, di ba? Nindot kayo. Okay, para ta sunahan. Tiya pag yung lain dire, kaso-aso ang gawas, pwede inita, o pwede itong dawa. Karon dire, okay? So, o yung tanaw, 34 degrees Fahrenheit rong gawas. So, 34 degrees, o sa Pilipinas pa na siya, i-convert ni mo, 2 degrees above zero, kaya ang zero freezing point sa Pilipinas, so 2 degrees ang zero freezing point, 2 siya, ano man, 34 man. Kaya ang 32 Fahrenheit man sa Amerika, 32 ang freezing point, so plus 2 siya, munang 34. Okay? So tugnaw kayo sa Pilipinas pa din hitabo. Kini nga tanom, live gini siya, tanom gini siya, nagatagang gani ang bunga kani. Ang ngalan ng tanoma is Japanese boxwood. Okay? O niya niadtong 1998 pa ni siya, ingani lagi hapon kadako wa katubo.
Okay? O niya, di apay lain diri nga tanom. Ato tarawon, China Boy Holly. 2005 pa ni siya. Mao ni ang China Boy Holly nga ngalan. Nga ngalan nga tanom. Nindot no? Okay. Daghan kay ang tanom. O niya, og sa katapusan, ari ko dire. Kini mo yung katapusan nga tanom nga ato ipakita ninyo. Dwarf olive angan ini dwarf olive. Ni adto pa ning 1997 gitanom unya mao ni ang iyang gidakon. Okay? So nindot kayo. Sa mga gustong magbonsai, gustong magtanom, sayon kini siya buhaton, kaya ang imong gamiton ani tray lang, butang ang yuta, butangan nimo mamutol kag kahoy, unya dunay gamot, apilon nimong gamot, imong ikat ang gamot, unya atimanon nimo siya, butangan nimo fertilizer, butangan nimo siya, atimanon nimo siya asawa ba siya malata, ma-over pug buo og tanom. So, kini siya mo mga example sa mga naghimo og bonsai. Iyang gikuha dos babaw, ang uban na ihila pang imarkot. Di ko magmarkot, ilahang panitan ang kahoy, kanya hilahaday na siyang butangan og plastic, butangan lag yuta para ang gamot musanga sa kilid. So mao na nanay mga gamot. Ang tod nga ila na isud sa tray. Onya, kung maayo kuno ang bonsai, makapuyo kuno ang bonsai, mabuhi kuno siya within 100 years. Kuya, okay no? 100 years. Mabuhi pa ang imong bonsai nga tanom. Okay? Onya, unsay buhaton? Potting mix or yuta or kanang fertilizer. Onya, dili bawal ang potting mix or garden nga soil. Special gud ni siya. Depende sa imong ibutang sa yuta. Okay? Unya, sagol-sagol, pwede mo i-mix lang, pwede ra, og na potting mix, o gamay lang. So, ingani pagbuhat nila, ilang panitan, unya, magpanit, butangan din nila, o kanigi, panitan sa babaw, sa gamay nga sanga, unya, human, butangan na nimo siya, og yuta, unya, human, butangan nimo og putos, bugkuso nimo, awa na, daog na, nasa sa babaw, yung panitan. So, daghang klase, daghang paghimo og bonsai. Busa, kung hilig ka sa pananom og mga plants or flowers or trees nga gusto nimong similyahon, mo na buhata. Hawan kay mong balay, limpyo kay mong balay, unya malingaw ka kung mahilig ka sa panukiduki sa garden, sa backyard or sa front yard. Muna ito ang pag-aninaw sa mga bonsai diri sa Cumuzo Park and Conservatory Garden. Indoor, controlled air o control po ang sunlight diri sa maong lugar. Sa mga wa pa nag-subscribe, subscribe my YouTube channel, Bisaya Kamunggay. Click lang nimo ang notification bell, updated ka sa mga videos sa akong i-upload. Thank you.